Maayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Karong hapuna adto ta sa pulong sa Dios ug atong pag-aablihan ng atong mga Biblia sa 1 Pedro kapitulo 1 ug atong pagbasahon ng bersikulo 6 ngadto sa 9. Nagaingon mga igsoon. Kini igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-antuson sa makadiyot ang nagkalanlaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinagig kalayo bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayg og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Og bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya og nagakalipay sa labihan gayod ni anang dili ikaasoing kalipay og puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig kamo managkabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Maigsuon akong pagakutloon ang atong tema o ang atong pagtulon-an karong hapuna dinhi sa bersikulo 8 nga nagaingon dili ikaasoing kalipay ug puno sa himaya. So mo kini ang atong pagtulon-an karon dili ikaasoing kalipay ug puno sa himaya. Unas tanan magampo ta maigsuon. Dalagay namong amahan among ipangamuyo diya kanimo nga kami imong ubanan nining among pagtuon sa pagpaminaw, pagtuki sa imong pulong aron nga among pagsalig mamalig-on og kami magkinabuhi nga matarong og balaan diha sa imong tubangan samtang nga niya pa kami niining kalibutan. Hinaot pa nga imong ipadayag ang imong kalipay nga imong gihatag sa imong mga katawhan nga dili ikaasoy tungod sa pagkadako niini nga himaya. Salamat Lord kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Nining atong pagtulon-an karon dili ikaasoy kalipay ug puno sa himaya. Usa sa mga daghang panalangin giandam sa Dios alang sa iyang mga pinili mao ang espesyal nga hiyas sa kalipay. Mao'y rason nga atong makita dinhi sa atong pagtulon-an ang mga Kristohanon makahimog dakong kalipay. Dakong kalipay but pasabuot lukso sa kalipay. Makita nato sa bersikulo 6. Kiniga kalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-aantuson sa makadiyot ang nagkalanlaing mga pagsulay. So doon na sila'y agianan niining dili ikaasoy og puno sa himaya nga kalipay. Sumala sa bersikulo 8 nagaingon bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Og bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya og nagakalipay sa labihan gayod ni anang dili kaasoy kalipay og puno sa himaya. Dako og mahimayaon nga imposibleng itukib sa baba sa tao kining maong kalipay nga anaa sa atong kinabuhi. Karon atong itutok ang atong mga pangunahuna ug panlantaw sa leksyon pinaagi sa pulong ni Pedro dinhi sa atong gibasa 1 Peter chapter 6 tukutob 9. Niini makita nato kalipay nga dili ikaasoy sa tulo ka higayon maigsuon. Ay ikadua ay primero tan-aw nato ang verse 6 bersikulo 6 nagsugod kini sa kini ambot pasabot primero dunay patukaranan sa di ikaasoy kalipay. Basahon nato balik ang bersikulo 6. Kini igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-aantuson sa makadiyot
ang nagkalain-laing mga pagsulay. Kining pulong kini iga kalipay ninyog dako, kini buot pasabot niini sa miagi natong kasinatian bahin sa atong kaluwasan. Mao kini ang patukuranan sa dili ikaasoy kalipay sa atong kinabuhi. Atong tan-awon kini maigsuon ang mingagi karon og ang umaalabot, past, present, and future. Ato makita sa bersikulo 2 sa konteksto nato 1-2 nga gipili sumala sa naibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo og masinabligan sa iyang dugo. Mao kini ang mingagi natong patukuranan sa atong kalipay sa atong kaluwasan. Nga kita pinili sa Dios o kining pagkapili sa Ginoo kanato nagsugod ni didto sa walay katapusan, walay sinugdanan. Aron kita balaanon sa balang espiritu aron magmasinugtanon kang Hesukristo. Bersikulo 2, nagaingon. Gibalaan sa espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo og masinabligan sa iyang dugo. Dili sa atong kaugalingong panlihok kundi pinaagi sa balang espiritu nga kita magmasinugtanon diha kang Kristo aron masinabligan sa iyang dugo. So kita gisabligan sa dugo ni Kristo, but pasabot mo kini ang katubsanan sa dugo ni Kristo kay tungod kita miduol kaniya at misalig kaniya pinaagi sa gahom sa espiritu nga maoy nag-ubay kanato gikan sumala sa atong pagpaminaw sa iyang pulong. O karon kahimtang nato ang present situation nato ang atong patukuranan sa kalipay presente bersikulo 3 nagaingon. Dalaygo ng Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Ang present situation nato nga dunay patukuranan sa atong kalipay kay tungod kita naluwas pinaagi sa dakong kaluoy sa Dios mo nay present situation nato nga kita naluwas pinaagi sa dakong kaluoy sa Dios but pasabot dili sa atong pagpaningkamot dili sa atong kaugalingong kahimuan kundi tungod sa dakong kaluoy sa Dios. Mao na nga kita sa iyang kaluoy gianak tag pag-usab sa usa ka buhing paglaom. Gianak ta pag-usab kinsa may nag-anak na to pag-usab. Siyempre mao ang balang espiritu alang didto sa buhing paglaom. Buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Nakabalutang nga ang nagbuhi o nagbanhaw kang Hesukristo mao ang espiritu sa Dios og mausab ang nagbanhaw kanato gikan sa atong pagkatawo nga patay sa sala gibanhaw kita aron kita diha makaduol kang Kristo og masinabligan sa iyang dugo. Og mapay giingon maigsuon nga dunay panulundon kita sumala sa bersikulo 4 nagaingon og ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot. Kita gipili sa Dios, gibalaan sa balang espiritu aron masinugtanon ta kang Kristo og kita gianak pag-usab tungod sa dakong kaluoy para sa maong buhing paglaom. O kining buhing paglaom ato ning panulundon didto sa langit nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan didto sa langit alang kanato. So mao ning atong future patukuranan sa atong kalipay. So asa magbase, asa magbase ang atong kalipay isip mga Kristohanon pinaagi sa mingaging patukurunan sa kalipay nato nga ang Dios mo'y nagpili kanato og sa pagkakaron nga tungod sa iyang kaluoy kita gianak pag-usab og gisabligan sa dugo ni Kristo alang didto sa umalabot nga patukuranan sa kalipay mao ang buhing paglaom nga panulundon nato nga gitipigan sa Dios dito sa langit o gibantayan sa gahom sa Dios. Bersikulo 5 nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo
alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaunalihang panahon. Gibantayan sa Dios sa iyang gahom ang atong panulundon, ang atong luna didto sa langit. Pinaagi sa pagtuo kini nadawat nato. Pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa pagtuo nakita doon natay assurance nga tunat doon tay panulundon o pinaagi sa pagtuo ato na karong natagamtam ang kinabuhi dito sa langit nga naa karon sa yuta. Now and not yet. So kining tanang panalangin, past, present, future, maoy magtunol ka natog patukuranan alang sa dili ikaasoy nga kalipay. Tungod nini, mahimo kitang magkalipay nining atong kinabuhi samtang naa pa niining kalibutan. Kay tungod, doon natay assurance sa atong kaluwasan nga iya sa Dios, liyok sa balang espiritu o katubsanan ni Kristo dili sa atong pagpaningkamot, dili sa atong mga buhat nga salig ta mo tuo ta, dili ta makasalig og makato kung wala maglihok ang Dios kanato nga iya kitang anak pag-usab kay tungod patay kita sa sala sumala sa Efeso 2:1. Subusa ang kaluwasan nato iya sa Dios, alang sa Dios, alang sa kaymayaan sa Dios. Ikaduha, mahigsuon sa atong topic karong duha. Sumala sa bersikulo 6 ngadto sa 7, gipasabot dinhi ang hilabihang pagkadako sa kalipay nga atong nadawat gikan sa Dios. So sa maong kadakon niining kalipay, primero magakalipay kita bisan taliwalas mga pagsulay, no? Tan-aw na tong bersikulo 6. Kini igakalipay ninyog dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadiyot ang nagkalain-laing mga pagsulay. So ang atong kalipay based didto sa kaluwasan nga gibuhat sa Dios kanato. Assured yun ta mga igsoon. Kini gitipigan ngadto sa langit, kibantayan sa gahom sa Dios. Og ato kining ipanginabuhi karon sa pagtuo. So magkalipay kita bisan pa nga moatubang ta sa tanang dagkong mga pagsulay, maigsuon do natay kagahom nga malipay makahimog kalipay bisan karon nga naatas mga pag-antos. Kay tungod nining atong mga pag-antos sa mga pagsulay, dunay makatupong niini, dunay makatupong nini og molabaw pagayod sa atong mga pag-antos, kini mao ang assurance of salvation nato. Og kini gipananglitan sa mga apostol. Tanawa, sa diha nga mga apostol nagawali, gisakit sila, giluto sila, gibilanggo sila, gibalhog sila sa mga presuhan apan unsay gisulti sa mga apostol. Acts chapter 5 verse 40 to 42. Nagaingon, og sila nagpatuo kaniya og sa natawag na nila ang mga apostoles kini ilang gipanaghampak og gipinahan sa dili gayod pagsulti pinasikad sa ngalan ni Jesus og ilang gibuhian sila. Og gikan sa tubangan sa Sanhedrin sila na mahawa mga malipayon nga giisip sila nga angayan diaing pagkaulawan tungod sa iyang ngalan. Og sa tanang adlaw, sa templo og sa binalay-balay, sila wala mag-undang sa pagpanudlo og sa pagwali nga si Jesus mao ang Kristo. Nganumang malipay man sila bisa pagipambukbok na sila kay tungod duna salay patukuranan sa ilang kalipay. Mao ang past, present, and future salvation nga ilang nadawat. Busa nag-iingon si Pedro sa iyang sulat dinhi sa 1 Pedro kapitulo 4, basahon nato ang bersikulo 12. 1 Pedro kapitulo 4, bersikulo 12 ngadto 13. Mga hinigugma, ayaw kamo paghikurat sa magasilaab nga kalisdanan nga magapaabot sa pagsulay kaninyo nga
pagaingno ninyo nga usa ka talagsaong butang ang nahitabo kaninyo. Magkalipay hinuon kamo sumala sa inyong pagkaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magakalipay usab og magamasadyaon inig padayag na unya sa iyang himaya. Inay nga kita magmamroblema nga kita gilutos, gilisod-lisod ta nining kalibutan, magkalipay noon kay tungod nakaambit kita sa kasakit ni Kristo. But pasabot na angkon nato ang kasakit ni Kristo nga mooy nagluwas, nagtubos kanato, mga igsoon. Subusa kini gipananglitan sa mga apostoles nga makita nato nga kun ang mga apostoles nga giluwas ni Kristo sama sa pagluwas kanato, dunay kalipay kay tunay patukuranan ang ilang kalipay. Past, present, and future. So asa man ta makakuha kalipay mga Kristiyano pag-abot sa mga paglutos. Versikulo 7, nagingon, aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo, bisan tuod kini madugta ra ang bulawan, no? Ang atong pagtuo musangpot ngadto sa pagdalayg og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Asa ta makuha og kalipay dihas taliwala sa atong mga pagsulay? Mga igsoon. Mao kini ang pulong sa Dios. Tinuod yun. Ang kini dangat kanato. Mga Kristohanon nga abli ang ilang hunahuna bahin sa ilang kaluwasan nga dili ilang binuhatan, dili ilang paningkamot kun dili iya sa Dios, makasabot gyud sa kamatuoran sa kinabuhi. Subusa kini mga Kristohano na nga giingon ni Pablo, nakasabot sila nga ang pagtuong tinuod nga atong gipanginabuhi nga kita Kristohanon pagaulayon gayon. Sama sa bulawan na siya apan kinahanglan pagaulayon pa aron nga mo gawas gyud ang iyang pagkalunsay nga bulawan. Bisan nga kining bulawan madugta ra apan ang atong pagtuo nga giindig sama sa bulawan pagkasulayon usab aron mo lutaw gyud ang pagkalunsay nining atong pagtuo o kita mapasidunggan diha sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. So busa kini mga Kristohanon nga abling unahuna makasabot sila sa pag-ulay sa pagsulay. 2 Corinthians chapter 4 verse 17 to 18 nagaingon, kay kining magaan og lumalabay nga kasakit nagaandam alang kanamo sa labihan gayud kadako og walay katapusang gibug-aton sa himaya. Tungod kay kami nagasud-ong man dili sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. So ang mga Kristohanon wala maglantaw kung sa ilang makuha nining kalibutan kay kini mahanaw ang ilang pagpanganlantaw pagkinabuhi didto sa panulundon nga gititigan ngadto sa langit kag gibantayan sa gahom sa Dios. So pusa makadawat ang mga Kristohanong tinuod sa mga pagsulay ug doon na sila kalipay kay sigurado sila sa ilang kaluwasan. Busa kining pagsulay nining kalibutan dako digtabang nato isip Kristohanon. Atong basahon giingon ni Santiago sa iyang sulat Santiago 1 bersikulo 2 ngadto 4. Nagaingon si Santiago. Magigsuon isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga igakasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainantuson. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamainantuson inyong tugutan sa hingpit nga magpagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. So kining pag-ulay sa atong pagtuo kini mosangpot ni sa atong pagkamainantuson og diha sa atong pagkamainantusan mamahingpit og masakapan kita nga walay kulang. Subusa unsa may gisulti ni James sa mga Kristohano nga gilutos bersikulo 12 Santiago 1:12 bulahan ang tao nga moantos
sa mga pagsulay kay human siya makaanto sa pagsulay iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. So Lord, mga igsoon, pagkanindot ning tinuod nga Kristohanon nga abli ang iyang pangunahuna nga kinahanglan pagaulayon ng atong pagsulay bisan pa niya naatay kalipay kay tungod dunatay basihan, dunatay patukuranan sa atong kalipay mao ang sigurado natong kaluwasan. Karon unsang klasihang pagsulay ni? Sumala sa atong gibasa 1 Pedro 6 nagaingon, kiniga kalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-antuson sa makadiyot ang nagkalain-laing mga pagsulay. Makadiyot ra no kumpara dito sa eternal in heaven ang nagkalain-laing pagsulay. Now, kining nagkalain-lain kay balot ako sa nagkalain-lain. Lain-laing mga uri, di ba? Hiyas, lain-laing klase. Sa Greek word na ginganlan na og technicolor. Technicolor sama sa kining rainbow, technicolor. Ang atong pagsulay nga mo'y makapahamtong og mag-ulay sa atong pagtuo mao kini pag-aatubangan ni pag-aantos ni sa mga nagkalain-laing technical color, beautiful colors of trials sa atong kinabuhi. Kay tungod kita nagkinabuhi diha ng mga anak sa Dios. Gawas kung nagkinabuhi kita nga gawas sa atong pagkakristohanon, doon natay problema ni ana. Apan kadtong kita gipangsulayan, gipanlutos tungod kita nagkinabuhi nga Kristohanon, unsay gisulti ni Jesucristo sa Mateo 5. Basa nato Mateo 5 bersikulo 10 ngadto 12. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang ginharian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga tamasan kamo sa mga tao og pagalutuson kamo og pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Kinahanglan managmaya og managkalipay kamo kay dako ang inyong balos dito sa langit kaysa ingon man niya nagilutos sa mga tao ang mga propeta nga nanghiuna kaninyo. Wow! Ang atong pagkakristohanon sama sa mga propeta nga mga instrumento sa Dios. Busa, bisan pa sa taliwala sa nagdilaab natong mga paglutos, mga pagsulay, kaigsoon, mahimo tang managkalipay sa mga tag-adlaw. Kay tungod, doon natay kasiguruhan sa atong relasyon sa Dios. Bisan pa sa mga ordinaryo natong kasakit sa adlaw-adlaw, sama sa balatian, sama sa mga doon natay kasubo sa atong kasing-kasing kay napakyas kita, bisan pa sa atong mga frustration nga wala mahitabo ang atong gusto, bisan pa sa kamatayon sa atong mga kinabuhi, ay kining mga butanga makahatag usab og higayon sa pagsulay sa atong pagtuo. Asa man ta mukupot kung ato kining masinati ning tanang kagulanan. Asa paingon ang atong paglaom, asa paingon ang atong pag-antos o ang atong pagpasensya. So unsaon sa pagsiguro nga duna tay kalipay nga dili kaasoy? Kay tungod kay baluta nga dili kini pirming mahitabo sa atong kinabuhi bisan pa ng Kristohanon kay tungod dunay mga gagmay natong mga kasakit nga mo makatipas gyud ta. Pero unsa may atong kasiguruhan, ang atong basis, ang atong foundation sa atong kalipay, base sa atong kaluwasan nga iya lang si Dios yun. Nagaingon ng Jonah chapter 2 verse 9, salvation is of the Lord alone. Walay labot ang tao lamang mudawat lamang niining kaluwasan. Mudawat gikan sa pagkapinili, mudawat sa pagkainanak aron makadawat ta ng pagtuog, paghinulsol, dawat kita diha sa pagpasinablig sa dugo ni Kristo, mudawat ta diha sa grasyas kaluwasan nga iya lamang gayon. Subusang kalipay nato past, present, and future natong relationship with God. Ikatulo, sumala sa verse 8 to 9,
kinahanglan nga kita adunay dili ikaasoy nga kalipay. Kinahanglan naa gyud nato permini, no? So dunay duha ka kinahanglang atong pagakuptan sa kinabuhi. Sumala ni ning bersikulo 8 ngadto 9. Basahon nato. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Og bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya og nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikaasoy kalipay og puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig, kamo managkabaton sa kaluwasan sa inyong mga kala. So dunay duha. Dunay duhang kinahanglan. Primerong kinahanglan higugmaon si Jesucristo. Atong pagahigugmaon. Sumala sa bersikulo 8, bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Mao nay kasing-kasing sa mga tinuod Kristohanon, nagahigugma. So busa sugo ka nato nga atong pagahigugmaon si Kristo. Kay tungod dunay paghigugma pinaagi sa atong pagbati, apan dunay paghigugma pinaagi sa atong binuhatan kung kinsa kita. Doon natay bag-ong kasing-kasing sumala sa Ezekiel chapter 36 verse 26, gialisda na ang atong batong kasing-kasing o unod nga kasing-kasing nga makatuman na sa kabubuton samahan o dunay enablement nga kita magasunod gyud, makahimutang musunod sa iyang kabubuton. Tungod si Kristo maong tinubdan sa tanang kalipay, sa tanang butang sa atong kinabuhi. Philippians chapter 4, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, usbon ko ang pag-ingon, pagkalipay kamo. Rejoice in the Lord always, and I will say it again. Rejoice. Siya ang atong tinubdan sa atong kalipay sa tanang butang. Kay tungod doon na siya panaad. Unsa may panaad ni Jesucristo? John 14:23. Si Jesus mitubag kaniya, kung kinsa ang nahigugma kanako, iyang pagabantayan ang akong pulong o ang akong amahan, mahigugma kaniya. Og muanha kami kaniya, og anha kamo mupuyo diha kaniya. Nagyod ang paghigugma nato sa atong Dios, apan dunay kondisyon. Unsa may kondisyon? Mao ang pagbantay sa iyang pulong. Nining kinabuhi nato, dili nato makita si Kristo nga pisikal na kauban nato. Kay tuwa siya sa langit naglingkod sa trono, apan naa ang iyang pulong, naa sa atong kamot, naa sa atong kasing-kasing kay atong itanom katong pulong nga atong nabatian sumala sa Psalms 119 verse 11, if I heed your word in my heart, ang Dios makapaminaw kanato. So, ang pulong sa Dios maigsuon nga atong gimahal, nga atong gibasa, nga atong gituman, mao ka na ang pagpakita nato sa gugma kang Hesus. Kauban nato permi si Hesus, tanawa. Nagaingon ang John 15:11 o John 16:33. Pila lang ni sa mga bersikulo nga magpahimatuod nga si Kristo magasulti ka nato samtang kita magbasa sa iyang pulong. Kauban nato siya. Nagaingon, kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahingpit. Tanawa, pinaanggi sa atong pagtuki, pagbasa, pagmeditate sa iyang pulong na magasulti si Kristo kanato. Og dako kayong kalipay og kanang kalipaya magapabilin diha kanato. Sa John 16:33, gisulti ko kini kaninyo nga aron nga dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan, apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. Tiyo na, kung naa nato pirmi ang iyang pulong sama sa Joshua 1:8 nga wag ibulag ang pulong sa Dios aron basahon kini adlaw gabi og kini atong pamalandungan, kauban nato ang Dios. Madag-an nato ang kalibutan. Busa mahimo siyang higugmaon sama sa bersikulo 8 ng ating gabasa. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya nganuman. Kay tungod naata sa bantay sa iyang pulong og nagkinabuhi sa iyang pulong, ato siyang gigugma, kauban nato siya. Sa Old Testament dunay mga propesiya sa Misayas, maoy ilang kauban pirmi ang mga prophets nga nagwali diha sa mga propesiya. Sa bagong tugon maigsuon ana ang ebanghelyo.
Ang ebanghelyo mo ay naghulagway sa iyang kinabuhi, naghulagway sa iyang pagtulunan, sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon ug iyang pagkabanhaw. Ug naa nato pirmi ang iyang pulong ug ato kining ginatuman kauban nato si Kristo. Kinahanglan higugmaon nato si Kristo. Pinago sa iyang pulong. Ikaduha, kinahanglan pagatuuhan nato si Hesukristo. Basahan nato otro ang bersikulo 8. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya, o bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig. Nagtuo kaniya og nagakalipay sa labihan gayud niya nang dili kaasoy kalipay nga puno sa himaya. So asa man ta paingon ug doon tay kasakit naa gyud sa atong pagsalig pagtuo kang Kristo na atong kalipay nagauban nato. Klaro nato siya sa atong pananaw sa espirituhanong mata. Asa mo sangput ning tanan? Nagingon ang bersikulo 9, ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig kamo man nagkabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Naluwas na ta. No? Apan luwas nun pa ta paingon didto. So atong kaluwasan now and not yet. Og pinaagi sa gugma o sa pagtuo natong Kristo kini gyud musangpot ngadto sa kasiguruhan sa atong relasyon sa Dios. So unsa may pasabot nini sa atong kinabuhi maigsoon? Pangutana lang aron masabtan nato, aron malig-on ang atong dili kaasoy kalipay. Kay tungod daghang Kristohanon ang ilang kalipay emotional, walay truth. Truth shall set you free. Ang akong pangutana, hain nakadepende ang imong kaluwasan. Hain nakadepende ang imong kaluwasan. Naa ba sa tradisyon sa tao o pagtulunan, doktrina sa tao nga mulabaw pa sa pagtudlo sa pulong sa Dios? Unsa man ang doktrina sa tao karon? Kanang pag-altar call, wa man na sa Biblia in town. Altar call. But pasabot ang pagpanawag sa pastor o ang imong buhat maoy makaluwas nimo. Dunay responsibilidad ang Ginoo karon nga luwason ka kay tungod gituman sa pastor ang pagpanawag nimo, gituman nimo ang imong pagduol sa altar. Mao nang ang Ginoo karon do na siya kining responsibilidad nga luwason ka maigsuon. Dili. Ang kaluwasan grasya hatag lang sa Ginoo niadtong mga madinawaton sa kamatuoran. Madinawaton, magtuon ta. Nagayon si Kristo, kung kamo magapabilin sa akong pulong, tinuod na kamo akong mga tinunan. May baluan ninyong kamaturan, ug ang kamaturan may makahatag ninyo og kagawasan. Dili ang pagtulunan doktrina sa tao, tradisyon. Ang pagtuon natong tradisyon katong mga sa katigulangan dili bisan pa sa iglesia karon, tradisyon sa tao, teachings of man, doctrine of man ang maoy ilang gipagpanudlo, dili ang pulong sa Dios. Di man kaluwasan iyarang gyud sa Dios. Sa Jonas chapter 2 verse 9 akong pagabasahon mga igsoon nagaingon, og sa natilawan sa punuan sa kumbira, John man to akong gibasa. Nagaingon, apan ako magahalad kanimo uban sa tingog sa pagpasalamat, pagabayaran ko kadtong akong gipanaad. Mao kini. Ang kaluwasan anaaman kan Jehova from the beginning to the last. God ang siyang nagsugod, mao siya ang siyang maghuman. Ang iyang pagpili gikan sa walay kinutuban, ang iyang pagbalaan sa Espiritu aron kita mahimong masinugtanon kang Hesukristo. Ang iyang dakong kaluoy maoy pasukaranan sa atong pagkainanak pag-usab, pinaagi sa gahom diha sa pagkabanhaw ni Jesus. Wala gyud sa tao diha, maigsoon. Kung ang kaluwasan nimo nakadepende sa Dios, nanimo ang inexpressible joy, nanimo ang dili kaasoyng kalipay. It's a blessing. It's a blessing.
a miracle blessing. Kay tungod nakabase ni sa past, present, and future grace of God alone. We have that assurance. Busa makahimo ta nga magkalipay bisan pas taliwala sa nagdilaab nga mga pagsulay kay tungod do na tay relasyon sa atong Ginoo, sa atong pagpangalagan. Bisan pa sa mga adlaw-adlaw nga kagul-anan, kasakit, kakabos, kapobre, kamatayon, makadugang kini sa pag-ulay sa atong tinuod pagtuo, busa managkalipay kita. Kita diha makatagamtam og mga pagsulay sa kinabuhi. Dili kini kamalasan, kundi dako kayo ning higayon na makita bulutaw ang lusay natong pagtuo sa Dios. Magampo ta mga igsoon. Dalaygon namong Amahan, salamat ni ining matahom nga kapunon na imo kaming gitultulan, gitudluan sa imong pulong aron ang among pagsanglig, ang among assurance mamalig-on dili sa among kaakuhan, dili sa among kaarangan, kundi sa imong pulong na nagsulti ka namo nga ang kaluwasan iya lang gyud sa Dios. So managkalipay kami kay tungod kanang kaluwasan na dili gyud mo wala, dili mahanaw, magapabilin na among buhing paglao. So busa bisan pag naami des kalayo sa mga pagsulay, dili mausab, dili mahanaw kining maong relasyon kaluwasan. So naagyod ang among dili kaasoy nga kalipay sa Dios. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.